Gilusad ang Oplan biyaheng ayo sa LTO, LTFRB ug PNP alang sa luwas nga pagtimaan sa Semana Santa. Sayranta ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sa pasumpay sa akong nahaunang report, buot lang masiguro sa ato ang kagamhanan nga hapsay malinaon ang pagtimaan nato sa Semana Santa. Hinungdan ilang gilusad kaganang buntag ang Oplan biyaheng ayos. Gitumong ang Oplan biyaheng ayos alang sa mas luwas nga pagbiyahe sa mga tao nga mamauli sa ilang mga dapit sumabot nga Semana Santa diin nagkayusa ang mga hensya sa gamhanan sa pagpatuman sa mga protocol aron makabot kini. Mitambong ang Regional Director sa LTO, LTFRB o PRO7, mga representative sa mga LGU o miabot usab si Mayor Nestor Archival. Gipirmahan nila ang Pledge of Commitment alang sa luwas nga pagbiyahe. Wa na hinuon magdugay ang mayor kay naa siya'y laing kalihukan nga gitambungan apan gipadayag nini ang suporta sa hapsay ug malinaw nga Holy Week. Yeah, actually sa siyudad sa Sugbo, as the mayor gusto gud nga ang atong mga constituents safe, especially during the time sa kanibitang Semana Santa kay maumning time nga daghan kay mga tao muli sa ila. Meron po tayong mga mystery riders. Mystery riders po, siya po yung magre-report kung totoong may overloading or ano. Ganyan po, mas maigi po yung may mga mystery rider kasi hindi po yan pwedeng kausapin. Readiness ng ating mga units, we will see to it that yung mga units na bibiyahid this Semana Santa, yung roadworthiness, kailangan natin i-double check yan palagi. Gagawin natin araw-araw, i-check natin yan. Halimbawa, yung kanilang mga ligid, siguraduhin natin hindi pudpod. Siyempre binabantayan natin, number 1 yung ating mga pier, number 2 yung ating mga terminals, number 3 yung mga tourist spots natin, and of course yung pinaka-importante yung mga religious places natin. Samtang nagpahigayon og inspeksyon ang mga opisyal sa tulo ka mga ahensya sa gamhanan. Unang giadto nila ang Cebu North Bus Terminal diin apil sa ilang gitanaw ang mga CCTV camera sa side sa PNP ug ang kondisyon sa mga bus kung roadworthy ba kini. Hapsera ang sitwasyon ug compliant usab ang mga bus ug ang mga terminal mismo. Apil sa gisusi ang kalimpyo sa mga pansayan. Mag-ingat sa kalsada para sa ating pamilya. So, kumbaga parang ang safety po kasi it's the number 1 priority of the state. Kami po mga instrumento po lang kami para magpaalala ng disiplina. This coming Lenten season, para siguraduhin natin na as is yung fare ng ating mga binabayad ng ating mga mananakay. Maximum police visibility doon sa ating mga places of convergence, no? Alam naman natin magsisimulang bumiyahe yung ating mga kababayan, pupunta yan sa mga terminal, bus terminal, jeepney terminals, yung mga seaports natin, and along the way yung mga kalsada, magkakaroon tayo ng mga motorist assistance desk, yung ating police visibility sa mga highways, and even secondary roads kung kakayanin natin maglalagay tayo ng mga police doon. Sa dugang panawagan sa ato ang mga otoridad ngadto sa mga sumasakay nga kon mahimo mosayo og uli ngadto sa ilahang mga atuanang dapit aron dili na magdasok pa sa mga pantalan ug mga terminal. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.